Hello guys, maayong buntag guys. Pagkakaroon guys ni ako sa may baybay. Yung silip ko sa mga bata guys kung unsa ilang mga kuha karong adlaw. Nakarabay ko ani guys. Nindot kag view no. Usa ni kakahoy guys nga nabara diri sa may suba. Pero ako guys ug naapa koy lugar guys. Lami ni kuhaon dadon sa atong balay no. Hinluan lang nimo ni guys unya imong tamnag orchids. Nindot na kaadyo. Galing kay gamay ra among loan guys, maabot pud og dagat wa ginahan ibuhatan laman. So uban ani guys sa layong lugar mahal ko na ng mga tripod. Pangitaunon pod pero sa among lugar daghan kay mga anod nga mga kahoy-kahoy. So, di na gyud unta to magasto ta og kwarta guys para beautification sa atong panimalay. Pero, unsaon man nga wa man ko'y lugar, gamay ra pud among loan. So, palabay ra ta guys. Wa na tay time, ana. Igo jud guys, pag abot yun ako guys sa tunga-tunga sa suba, ni abot na jud si Alvin nga akong anak. Namalangre ni siya guys. Panag ko ang gidani ini, pero wa ko ka hibalo og naba ni isda guys kay murag ni labay man sa labasiro. Wa ko kay bawog nabaga isda ni guys ato ko nung sutaon kung naadjud. Murag ni tabo man pud ang kuan. Nitabo si kalaw guys. Nanapok man sila sa may sakayan na atingali. Layo-layo pa man gud ni guys. Tingali ang sakayan nangita tingay tuog kanang lawm-lawm mo ana nga. Wa mo hapit sa labasiro. Da lagi lagi tingay isda kay nanguot naman ang labasiro guys. Wow, mamsa jud di ay. Jackpot. Ang iyang paon ni guys, nukos. Nang nukos man siya guys. Unja gitagaan lagi mi ani kay ipaon. Nya kay si Mister lagi kay murag di apoy gibati sa may likod. Wa siya mapadayon pagpanagat guys. Swerte si Alvin no. Ikaduha niya ni karong gahapon si Kalaw po ni kuha karon si Kalaw pod. Gahapon diha pod ijaha. Karon bugo na pod. So grasya guys. Gigrasyahan ang akong anak nga si Alvin. Arang hunasa guys. Og dunay manubire nga di puyo sa ibabaw sa tulay. Tungod lagi kay hunas guys. Giagak-agak niya ang iyahang pambut. Hadlok lagi o kanang musabod ning pala. Mao ni nga gikawasan jud niya ni guys. Kanaugan niya ni kay arang nagadyong nabawa.
Dugay pa niabot ang akong usang anak guys, si Aladdin. Ani ulit sa ako guys, kaya namahaw ko, kaya murag dugay man mo abot. Mintras ko namahaw guys, dire jud ko sa gawas, gaatang-atang jud ko ni dya kung unsa jung orasa mo abot. Ni ana siya guys. Ara na gyud tining gutuman no, kay taod-taod am gyud ni si Jan, nanguli na ang tanang mga mananagat. Pero si Ja wa pa. Kauban niya ang senior citizens guys nga atong gi-vlog gahapon, ambot og do na ba kay kuha tong iya habit ang paon nga ubod. Nag-uban ni sila guys si Aladdin og nagisugat na sa mga labasiro guys. Pero ang senior citizen wa man mohapit sa labasiro. Ngano ka ha? Layo pa ko ani guys ga kamera na kay murag di na ko kaabot sa kuan isda. Aw na lang gi kamerahan layo pa ni. Wala lagi mohapit si Tatek ang senior citizen. Wa mohapit sa labasiro. Wa tingali ni isda guys. Kani atong anak guys, ako kunong tanawon kung makatimbang ba si Dia. Hala, maura niya ang isda guys oh. Hinoon doon ay gagmayng tuwas ani guys. Giuna sa timbang ang dagko, doon na day tuwas. For sure good guys, kung managat ka, maayo pa ang manuwas kaysa mamsa. Kay kung wadyo'y mamsa, wadyo ka dyamoy isda. Mauni nga giuna ang dagko, gipauhay ang gagmay pagtimbang kay lahi man ang presyo. Amor gibahin ni guys kay ambitan ko no pod ni Alvin kay usara makabuto ang isda, moambit ko no si Alvin pugtunga. Kay ila ko no pong isuwa na mura mananagat na malit pong isda. Ang ilang isdang dagko gipulihag gagmay kay ngano man di man ta kakuha atong dako apoy sudan, di ni parat na po sila gagmay para isudan. Daghan dag ubod si Aladdin guys. Dagko gagmay day gida aning bataa banto kay dugay. Kabawi-bawi ra jog paon guys. Kay tuwas kapin sa kilo. Ang isda pong dagko kapin pus kilo, basta kay bawi-bawi ra guys. Dili ko na kapsi. Basta kay magabawi-bawi ra pod. Gasolina o paon. Ni arag senior citizen. Wa kaagin taon si senior citizen. Paagin niya karon. Sambitan yung isang pugot dong. Sambitan yung isang gamay pugot. Kanamat ko naman. Ang gamay rin. Bawah. Ang nakala na. Di na natupugot. Waray niya. Gramo? Ha? Wa man na mo ikuan. Oo. May plato. Ay sakit na. Pila to tanan day pugot? Pila day tanan ang pugot?
media o gramo. Pamigyan ng ramo. Ito 5 media gramos. Karera tumano na. Mm. Report. Ha? Report. Report ba? Do, report re. May sudlanan ni mo anak ton. Anas, natural. Guys, daghan di ay og sudanon si Aladdin guys. Daghan siya og mga ubod. Talagsaon ning ubura guys kay mura man ni siya og kasili kung tuwa pa dito sa mama sa mga dagkong sapa. Pero dire na sa kuan sa laod. Baw sa tungan ane nalimot man ko. Basta guys unuron po ning ubura guys. Lami ni ununon or humbaon bitaw guys sa gulag ka ng black beans. Angayan ni si Ja. Ang mga laki kasagaran ani mo angay guys so kanang isuwa kuan ni po nila ni pulutan. Ani angay ang senior citizens ani guys maadyoy na gutad-gutad. Kay mga kuno pod si Ja ag uban ari pod naho. Mo nang giangay-angay na mga sudanon niya guys kay si Ja pod di pagpud kay hingaon ani. Mo tong gi-share ang mga sudanon. Og dinhi ra ko kutob guys sa pag sunod sa akong mga videos og ako nagpasalamat guys sa inyong pagbulig kanako ug ako moingon. Bye-bye!